Disyembre 8, 2022. Immaculada Concepcion. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babaye. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga Anak sa Dios nga Labing Halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini?" Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga Anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya moanak. Apan karon, ikaunom na ka bulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios." Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.